Or lagan. Pero guys, laag mi diri guys, oh. Nadala ko. Akong mama guys. Nadala ko siya. Laag mi diri sa akong magulang guys. Dara guys. Laag pa more, laagan. Nindot kay view diri sa bukid guys, oh. Akong mama kay paglaag mi diri sa akong magulang guys. Aghat na ko adto sa iyay. Bisdan ko. Hulat sa atong balay ni Manang iyay. Hulat sa may. Murag mo to, oh. O ndog mao na to. Ari tagi murag sa lisod, si lisod diha diri tagi dali kay murag sayon diri. Ali. Asya ka na. Ari. Dili tagi og pa dili lisod. Kay murag lisod dito. Mani guys, dahag sa mi guys. Ay mas aning kay Mama diri oh, balay sa akong magulang mi diri dapit guys. Ani nga. makahayag pa man dai siya. Ani nga. Aning. Mangyani ko. Pero ang iyang Lisod